Gipahigayong karong adlaw ang groundbreaking ceremony sa Bulacau Bridge sa Pardo, Dakbayan sa Sugbo, ang proposed river easement development subay sa pagpatuman sa 3-meter easement sa Dakbayan sa Sugbo. Nangulo sa maong kalihukan, mao si Attorney Gerardo Carillo, ang chairman sa river easement ug ang co-chairman sa gubat sa baha. Nagpinirmahay og commitment ang mga tinugyanan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo, pribadong establishmento ug ang pribadong sektor. Gibutyag ni Carillo nga moabot sa 6,138 ka estruktura ug gibanabanang 20,000 ka pamilya ang kinatibuk-ang apektado sa tibuok syudad sa pagpadayon sa maong proyekto. Sa Bulacau Bridge, 800 ka illegal nga estruktura ug 3,000 ka pamilya ang maapektuhan. There are around 6,138 structure, no, multiply kay one structure na ay 4 ka pamilya, 5 ka pamilya, so there are around 20,000 family that will be affected sa tanan niya rivers. For Bulacau River around kuani siya din around 800, no. Now kani Bulacau River Inayawan, Bulacau, Pamutan and Tuong, no, mao ni ang stretch niya. So 800 tanan din 800 times 4 mo na gidaganon sa kanang pamilya nga maapektuhan. Matud pa sa lumulupyo sa lugar nga si Jaime Ramas nga wala sila'y mahimo kung maapil sila sa demolisyon tungod sayod sila nga ang lugar nga ilang gipuy-an gipanag-iya sa gobyerno. Wa pa mamisulti dire. Wa pa ni sulti na mo dire nga kanon. Kay ang ilang kuan nga buhatan kung kasada diha nga side dire sa Talisay ug side sa Cebu. Pero ang among ako na kuanan nga wa pa may klaro nga kuan kay wa pa sila mo kuan diri namo. Pero kung ipatuman na siya tayon sa may masulti nimo. Wa may mahimo ana og ilang kuanon kay gobyerno man na. Wa may mahimo og kuan og kinsa tong balay nga maigo. O pasensya lang gyud kay kuan man ni dire squatter man ni. Gibutyag sa Chief Operations sa Engineering Works sa private sector nga si Vincent Lazaro nga sila ang mo-develop og planong mubutang og water treatment facility sa maong dapit aron mahimong potable o mainom ang tubig sa sapa. So unsa man na siya diha, kana siya agianan sa tao, agianan sa bike, ug agianan og mga gagmayng vehicles. So unsa man nga mo ang purpose diha? Kami mo develop na nga magbutang mig water treatment facility. So maninguwa sa ta nga ubang cities kita na may model, kita na Cebu like, dili na kita magtan-aw sa Singapore like. Kauban sila Queenie Huligon ug Louis Saulan. Kini si Erwin Yubal, Bipso Intern alang sa May TV Cebu.